niya sa pagsubay sa existing executive order sa IETF directive sa ingon man DOH guidelines sa pagsulod o pagbalik-balik sa mga tao dinhi sa dakbayan sa Dipolog o naghimo na sila o mga random inspection sa matag kadalanan ang checkpoint nga gilangkuban karon sa personay sa TMO, CDRRMO, City Health Office, ISKA, Barangay o kini ilawom sa supervision sa City Dipolog City PNP pinaagi sab sa hepe nga si Police Lieutenant Colonel Kesna Bagis Asaali. Di pangayo sab sa mga otoridad ang kooperasyon sa publiko atol daw niya sa maong mga inspection sa checkpoint. Update sa COVID-19 na mo din sa Sambuanga del Norte, mga kasama ni Tibulog Sogyapon, ang kaso na mo din umanadugang ang 23 kabagong kumpirmadong kaso kagahapon. Nagagikan sa lungsod sa Rizal. Adunay 8 ka mga pasyenteng nagpositibo. Jose Dalman, dunay 3. Ingon man sa Labason ug Liloy, Sibutan ug Dapitan City, dunay 2 ka pasyenteng bag-ong nagpositibo sa kaso. O sa lungsod sa Seri Osminia Senior o sa Dipolog City, tag-usa mga kasama. Sa karon adunay 5,175 ka mga pasyente ang nagpositibo din sa muang sakitibok ang bahin sa Sambuanga del Norte. Pero sigon pa sa Provincial Inter-Agency Task Force kagahapon, naka-recover na ang 4,807 nini o anaa pa gihapon sa 183 ang aktibong kaso sa Sambuanga del Norte sa pagkakaroon. Ipahiba usab nila kagahapon nga doon ay usa ka pasyente ang nakabsan sa hinulaman nga kinabuhi mga kasama na taga Jose Dalman, patient 4982 mga kasama ang wa na ni katiwa sa pagpatambal diha sa tuang provincial hospital o man desider nga ugawa sa pan nagpositibo gyapon sa COVID-19 ug nakabsan sa kinabuhi sa karon ana na sa 185 ang confirm case death namo nga dinhi sa Sambuanga del Norte. Mogadon nagunang balita gikan sa RMN Dipolog, daghang salamat sa tanang naminaw sa dugtungan Mindanao sa DXIC, RMN Iligan o DXPR, RMN Pagadian. Gikan sa RMN Dipolog, ang inyong radyoman, Roger Monera, Tatak, RMN. Dugtungan Mindanao. Ang Iligan itong balikan, detalye sa nagunang balita, sa nagunang radyo sa Iligan, RMN DXIC Iligan, radyoman, Jose Marco. Dugtungan Mindanao. Sa detalye sa berita mga kasama, mitala o 16,179 ka mga quarantine violators ang Iligan City Police Office gikan sa bulan sa Enero hantod sa Hunyo karong tuiga. Mato ni Police Colonel Wilbur Saraguste, ang acting City Director sa Kapulisan sa Iligan, nga 2,500 nini nga nasikop gumikan sa pagsupak sa curfew hour, 2,887 nga nasikop sa wala pagsuot og face mask, ingon man 5,702 nga wala magsuot og face shield og 529 ang wala mituman sa social distancing. Laing usab nga 2,274 usab nga nasikop tungod kay Y quarantine pass samtang 1,016 nga misupak sa color coding system. Kay dumduman nga andak pa yan siligan stricto nga mipatuman sa minimum quarantine protocol aron nga pagpugong sa pagkailap sa COVID-19. Gipasalig ni Saraguste nga di mahulong ang kapulisan sa pagbadlong sa katawan nga masupakon labot sa mga ipatumang health protocol dinhi sa dakbayan sa Iligan. Dugtungan Mindanao. Update sa COVID-19 mga kasama dinhi sa dakbayan sa Iligan, mas misirit pagyapon ang aktibong kaso karong panahon na gumikan kay natala kagahapon lawas sa Emergency Operation Center Health Cluster ang 14 kamagbagong kaso nga pulos mga local case. Sa karon, ana-ana sa 105 ang aktibong kaso sa COVID-19 nga mo'y nagdala sa katibuk-an nga 2,833 ka mga kumpirmadong kaso gikan sa pagsugod sa pandemya. Sa maong nga ginaghanon, 49 karon ang admitted samtang duray 56 ang anaa sa isolation facility. Napunan lang agapong naglawa o gapito ka mga recoveries. Hinungdan nga misa ka pa ang naka-recover gikan sa mga maratian nga to sa 2,539. Samtang usa-usab ka bagong namatay ang natala kagahapon nga adlawa din usa kini ka apor nga miyembro sa transportation sector 50 anyos nga taga barangay Palaod ng siyudad. Under investigation ang exposure, dunay travel history sa Cagayan de Oro o symptomatic nga sa karon niabot na sa 189 ang namatay nga related sa COVID-19.
Lubungan, Mindanao. Mau ka naman balita din sa Dakbayan, Siligan. Salamat Armen Pagarian, Armen de Polog. Ika naman din sa Armen Iligan, Inura Juman, Jane Ubarco, Tatak, RMN. Lubungan, Mindanao. Samtang sa Italia, sa nagunang balita, sa nagunang radio, sa Pagalian, alang sa Lugtungan, Mindanao. Duha ka mga gikaingong membro sa Communist Terrorist Group ko na CTG. Ang misurinder alas 9 sa buntal niya itong miaging adlaw sa lungsod sa Molavi, Sambuanga del Sur. Naila ang duha ka mga membro nga sila si Junicio Padron Aviar, a.k.a. Onze, 46 anyos. Secretary General sa KMP Western Mindanao o Barangay Treasurer sa Barangay Bagong Ariusa Molavi ng Lalawigan o si Maricel Aviar a.k.a. Tata 42 anyos KMP Member Barangay Councilor sa Bagong Ariusa sakop ng hapon sa lungsod sa Molavi ng Lalawigan. Voluntaryo kini sila nga misurinder sa Molavi Municipal Police Station o uban pang mga ahensya sa kasundaluhan o kapulisan, ilabi na sa may munisipyo o ingunman sa Municipal Task Force ILCAC sa Molavi, Sambuanga del Sur sa pagpangulo ni Honorable Mayor Cyril Rio Iglipa. Ang maong mga misurinder nga CTG ang gikaingong officer o membro sa left leaning og front organization nga gitawag kinig Alliance of Farmers Union and Zamboanga del Sur ubos sa pambansang katipunan ng mga magsasaka og sa kilusang magbubukid ng Pilipinas Front Organization og kasamtangang PSR listed ubos sa Regional Urban Committee RUC sa Western Mindanao Regional Party Committee. Ang mga misurinder nga mga membro sa CTG ang nanumpa kini mismo ni Municipal Mayor Honorable Cyril Iglipa, ang Municipal Mayor sa lungsod sa Molavi, o gisaksihan kini ni Police nila ni Police Major Marlon Comia, ang COP sa lungsod sa Molavi, o Police Major Lionel Ronces Valles sa GSPIT RIU 9 PNP IG PLT kon Police Lieutenant no Dexter Dalina og uban pa nga mga pangulo sa lungsod sa Molavi, Sambuanga del Sur. No katong detalye sa nagunang balita sa nagunang radio sa Pagarian alang sa Lugtungan, Mindanao. Inyong Radyo Man Buk Noy Dumape Tatak RMN. Lugtungan, Mindanao. Mga tumaga sa batawan, Lugtungan, Mindanao, karong adlaw, nabati ang mga balita ikan sa Armen Pagarian o Armen de Polog. Ang Lugtungan, Mindanao, mabati lunes sa tunas sa adlaw nga Biyernes, alas 5.30 hanggang sa alas 5.45 ang takna sa buntag. Unang radyo, unang balita. Kisig na! Bago na! Unang radyo, unang balita. Unang radyo, unang balita. Balita National. Sa National, mga kasama, ipatubag sa Department of Interior Local Government ko DILG, si Manila Mayor Esco Moreno gumikan sa matutpa kapakya sa lokal nga pagamhanan nga makabot ang guideline sa gobyerno sa Anti-Drug Abuse Council niya itong 2018, usa ka tuig sa wala pa siya mapili sa isip payor sa gipagawas nga show cause order nga pinitsahan uga July 9 nakabase ang pagbarbara sa 2018 Anti-Drug Abuse Council Performance Audit kuna sa pakyas matod pa si Mayor Isko na ipatuman ang maong pulisya. Partikular na nini ang pagsunod sa National Drug Abuse Council Audit sa maong kamanduan, gimanduan si Moreno nga mutubag sunod sa napulok adla human nga madawat ang abiso. Matod pa sa DILG nga magpagawas kini pamahaya kalabot sa maong hisgutanan. Unang radyo, unang balita. Samtang ipahimangnuan ni MMDA Chairman Benhur Abalus ang mga nagpakatag sa social media nga di makadawat og ayuda ang wala na bakunahan batok sa COVID-19. Sumala pa ni Abalus nga gibistighan sa National Bureau of Investigation kung NBI ang mga matutpa
Nagasamok-samok lang sa tubangan sa pagpalinguha sa gobyerno na matkatabang sa mga residente nga apektado sa COVID-19 pandemic. At pa ang wala makauwalay sa isay, ugway kamaturan nga fake news ang maoy hinungdan kung anong nagkagubot ang mga tao aron mga kapas sa pagbakuna kontra COVID-19. Kagahapon sa Kadlawna, midagsag ang lahang residente sa Manila sa uban pa mga vaccination site sa syudad aron nga muapas sa pagpabakuna sa wala pa magsugod ang ECQ sa National Capital Region. Antod sa ika-20 sa Agosto, karong bulana, kung sa alas 3 pa lang sa buntag, nakabot na ang 2,500 cut-off sa mga vaccination sites na gidagsag sa daghang tao, hinungdan nga aron ihunong ang pagdawat sa walk-in vaccination. Sa barabara sa Manila Police, miabot sa 5,000 ang mga taong gipapauli. Unang radyo, unang balita. Mga unang balitang kailangan mong malaman. Mga isyung huhulma sa inyong kaisipan. Unang radyo, unang balita. Unang radyo, unang balita. Samtang transformer, maoy solusyon alang sa problema sa tubig sa Iligan. Sumala ni kanhi City Administrator Attorney Zaragoza. Kasama mo sa balita niyo, Radyo Man, Jiner Kabanday. Radyo Man, report. Teknikal ang dapat nga solbaron sa problema sa patubig dinis ta kayen sa Iligan. Kini ang gibarugan ni kanhi City Administrator Attorney Leo Zaragoza human ang kanhi administrasyon ng utang laalang sa ganti proyekto sa tubig sa syudad apan nahimo lamang kining palpak tungod sa walay moabot ni tubig sa kabarangayan. Saksi sumala pa si Zaragoza sa kahimtang sa linya sa tubos tubig sa syudad. Ingon man ang source ini dito sa Abaga sa Isay sa Barangay Suarez. Gibot kani Zaragoza nga isugyot kani adto sa mga bagiitang ekspertos sa patubig ang solusyon lamang nini mo ang transformer aron mubalik ang kakusog sa tubig o kaha maghimo og laing source sa tubig aron kini makahatod sa kabalayan sa nagkaniyang barangay dinis takbayan sa Iligan. Kasama mo sa iyo sa Tarajo Man, General Kabanday, Tata Armin. Oras, alas 5:49 na. That time check was brought to you by Landbank. We help you grow. Tata Armin. Bisan asa ka man sa kalibutan, pwede na kang mag-abli og account online sa Overseas Filipino Bank o OF Bank. Ang pinakaunang digital Philippine bank para sa mga overseas Filipinos, OFWs, ug ilang mga pamilya. Daghan na ang mga Pinoy na naka-experience sa hassle-free digital banking gamit ang digital account opening platform sa OF Bank. Pagtigom ug magpadala og kwarta sa pamilya gamit ang OF Bank mobile banking app. I-download ang app gikan sa Google Play Store o Apple App Store ug pag-abli sa OF Bank account karon. We help you grow. Ang high blood lisod kining tambalan, pero kayang sulbaron. Ani ana ang kalabo with garlic plus lemongrass and turmeric herbal food supplement. Himo ang normal ang imong blood pressure. Likaya nato ang high blood sa luwas nga pamaagi. Kalabo with garlic plus lemongrass and turmeric herbal food supplement. Siguradong luwas ka batok sa high blood. Dinhi nata sa sigurado. Ang kalabo with garlic plus lemongrass and turmeric ginama sa Jesser Marketing. Mabalit sa inyong mga suking butika. Kalabo with garlic plus lemongrass and turmeric. Para sa heavy duty nga hugason, pag Smart Dishwashing Paste. Bawat bahin, Smart Dishwashing. Smart Kinis, Solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Dunay double tanggaling formula. Solid mutangtang sa heavy duty sebo sa kalag kaldero. Solid sa mutangtang ug bakterya. Mao nga number one na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat bahin, kinis, solid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Meganox Capsule, ang pinakagamhanan. Ningon ng doktor nga nado ko'y sakit nga acute leukemia. Kulang silang gin-recommend sa Meganox gid kay maayog gid siya. Pag tumar na ko ato, iwala na hilantan dayo nag-anam na pud ko ka tambok sir pag inom na ko sa Meganox. Ako day si Kristen Lopez taga Milanilla, Cebu. Ang Meganox Capsule available na sa Rose Pharmacy and other leading drug store. For more information, call or text sa 0917-816-4136. Meganox, mao na ni ang pinagagamhanan. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Platform, bangong kumaga-bloom. Charm Platform, gamit kay may bangon ang salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot.
Fabric conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world class quality. ACS. Balitang Land Bank. Adto na ta ang magdungan tagtutok sa tulumanong magatud sa kaalam nga magauswag sa atong panginabuhian. Paminaw pagkat-on may tumud na sa nagkalain-laing produkto, serbisyo o programang pautang hatod sa Land Bank of the Philippines. Dinhi lang sa Balitang Land Bank. Kada Martes, alas 5:30 sa kabuntagon sa RMN stations nationwide. Malandaw sab kini sa Facebook ug YouTube live sa RMN stations ug sa Signal TV channel 309. Para sa uban pang updates, i-like, follow o i-share ang official Land Bank Facebook, Instagram o YouTube accounts na at Land Bank Official at LBP Official sa Twitter. O di ka bato lang sa opisyal ng Land Bank website na www.landbank.com. Hatod sa Land Bank, we help you grow. We help you grow. Starwax ang number one floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mabalik ka sinam ang salud. Starwax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world class quality. ACS. Panahon sa takdanay. Naapoy takdanay sa balay. Nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw nga mahimong makatakod sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay girekomenda sa Joy Antibac nga naay gahong sa safeguard. Mutangtang sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa gikan-an, pag Joy Antibac nga naay gahong sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag Joy Antibac, aron makalikay sa takdanay sa kananan. Ang unique toothpaste may maximum fluoride protection laban sa cavities. Maximum fluoride protection. Unique toothpaste. Protektado ang ngiti. Unique toothpaste laban sa tooth cavities. Unique toothpaste. Alaga teeth ng family. Unique toothpaste. Maximum fluoride protection. Unique toothpaste. Maximum fluoride protection with regular use. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Normal na ang blood pressure ni Dodong Villanueva, taga Danso, Lihon, Cagayan de Oro City, tungod kay nagamaintain siya sa Yaki Herbal Capsule. Ang ako yun nga kay high blood mubo for 3 years, para di na mong patuo ang tambal. Motong dry mo yun sa Yaki. 2 times a day ko, nag-normal na. 120 over 90, ana. Epektibo yun ay tinuog yun na. Yan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Na! Bago na! Unang radyo, unang balita. Unang radyo, unang balita. Unang radyo, unang balita. Oras, alas 5:55 na mga kasama. Tatak, RMN. Unang radyo, unang balita. Balik sa unang radyo ng balita karong buntaga sa lugang mga balita, mabalita ikan sa nasyonal. I-aprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ngayon pailalom sa Enhanced Community Quarantine ang mga probinsya sa Laguna, Cagayan de Oro o Iloilo City. Sumala pa nga ang hugot nga restrictions epektibo gikan sa August 6, karamadawa, antod sa 6:15 at ubangan sa palayon nga pakigabatok sa nasud sa mitaas ng ihap sa mga bagong kaso sa COVID-19 cases nga gubikan sa Delta variant. Samtang ang Cavite, Lucena City, Rizal o Iloilo Province ang nailalom sa modified ECQ sulod sa samang periyuda. Ang Batangas o Quezon, ilalom usab sa General Community Quarantine with heightened restrictions gikan sa Agosto 6, hangtod sa 15. Masayran nga sugod karong adlaw epektibo ang ECQ sa Metro Manila hangtod sa Agosto 20. Balita National. I-confirma sa Department of Health ang detection sa 116 ka pang mga bagong kaso sa Delta variant. Inundan nga mitaas pa ang kinatibok ang hiyap nini sa 331. Apan sumala pa sa Department of Health ang mga bagong recorded infections na ka-recover na. Arayon nini, dumitay 5 ang local case o sa ang returning overseas Filipino o ang nahibilin nga 20 ang gi-verified pa karong mga parahon na.
Samtang sumala sa Department of Health nga mayoriya o 83 sa mga local case adunay address nga Metro Manila, samtang upat gikan sa Central Visayas, tulo gikan sa Calabarzon, duha gikan sa Davao Region ug tig-usa sa Zamboanga Peninsula, Cagayan Valley o Ilocos Region. Balita National. Misi papa nationwide tally sa COVID-19 active case sa 66,895. Sa report sa Department of Health, ini ang pinakataas sa active case count sa nakalabay nga tulo ka bulan sukad yeto nga Mayo 3, yang matala ang kapin sa 69,000 ka mga pasyente. Ang hiyab sa mga active case miabos o namuna sa 4.1% sa case total, nga isa ka na sa 1,637,816 uman nga maayo ang 8,827 pa ka mga pasyente gikan sa respiratory disease. Gikan sa resampit nga active case, 94.6% ang dunay mild symptoms, 1.9% ang dunay severe symptoms, 1.3% ang anasa moderate condition, 1.1% ang critical o 1% ang asymptomatic. Samtang ang death toll, mitaas usab sa 28,427 sa 1.75% sa COVID-19 count. Uman nga namatay ang 196 pa ka mga pasyente, samtang ang recovery tally isa ka sa 1,532,484 o 94.1% sa case total. Uman nga matala ang 4,343 pa ka mga survivors. Unang radyo, unang balita. Ang balita mga kasamatos mitingwa sa Milo by Big Say Big with new Milo champion sulit pa. Unang radyo, unang balita. RMN Police Blubber. Sa presentasyon ko mga kasamatos nga sayron mga balita, pilagi radyoman Paul Ilorde. Radyoman report. Bueno, kasama nga dyan sa Blatter sa Kapulisan sa Police District No. 5 karong panahon na nagpadilin kining hapsay, no? Malinaw ng ilahan nga area of responsibility. Sundan sa bilabay niya 42 na kauras sa kasama dyan, no? Kinigunitan sa makanayon nga pag-patrolya sa ato niya ginsakpas kapulisan sa Police District No. 5. May ba nga sisuan matanggaroon ng unya kasimpong bahay sa tusunan sa Iligan. Aron malikayan, no? Ang mga posible nga mga paghitabo sa mga lain-lain na krimen, no? Sa pagpangawat o pag-uot o paglabi o guban pang mga krimen na dirisunan sa Iligan. So sa mga ganoon, nagpalinaon ang kinatibok ang area of responsibility sa Police Precinct Number 5. Rajaman, full on in excise. Tapat, araman. Radyo mo nationwide. Unang radyo, unang balita. Ang maong balita ay itong sumiting uwas sa Sangobion Multivitamins Plus Minerals. It's a generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Unang radyo, unang balita. Mga unang balitang kailangan mong malaman. Mga isyung huhulma sa inyong kaisipan. Unang radyo, unang balita. Unang radyo, unang balita. Di PWH, misugyot nga doon na paidaghang proyekto si Congressman Xiao sa nakiliyang barangay din sa Iligan. Kasama mo sa balita nyo, Rajuman, Jiner Kabanday. Rajuman, report. Daghan pa proyekto nga i-turn over buhatan ni Iligan City London si Congressman Frederick Shaw matos kabanggayan dinis na kayo sa Iligan. Kinipinagi usaba sa Department of Public Works and Highways sa DPWH kung nasa may mag-implementar sa mga proyekto nga ipunduhan pinagi sa pagpalingkabot ni Congressman Shaw. Ipaklaro sa DPWH nga dili usab sila maka-implementar o bisan unsa mga proyekto sa barangay kung walang inisyatiba pinagi sa kongresista. Kasama mo sa inyo sa Tarajuman, General Kabanday, Tata, RMN. Radyo mo, nationwide. Abroad. Ngayon. Sa abroad, mga kasama miabot sa 17 katao ang ngamitambong sa Saka Wedding Party ang namatay human nga igo sa kilat dito sa Bangladesh. Gawas sa nasampit nga mga namatay, yabot usab sa 14 ka mga tao lakip na ang groom, ang angol samtang ang bride wala sa wedding party. Sumala sa report nga pakanaog sa bangka sa Riverside sa Shivganj ang grupo, lakip na ang groom diyang paingon sa balay sa bride diyang maabtan kini sa thunderstorms. Kinumduman nga tinuig o matagtuig daghang tao sa South Asia ang namatay gumikan sa igo sa kilat. Sports ngayon. Muirog na sa gold medal round sa Tokyo Olympics si Carlo Paalam.
Human nga gipukan ang pambaton sa Japan nga si Rumi Tanaka sa semifinal round sa boxing. Tungod sa iyang kalaugan sa score nga 5-0, sigurado na ang makuha niya ang silver medal. Samtangan nga nasa 4 ka medalya ang daog sa Pilipinas sa Olympics, nga maos ang gold ni Hydrin Diaz, silver ni Neste Petitio, bronze ni Yumer Marshall, o ang silver o gold ni Paalam. Kasamtangan usab ng Pilipinas nga dunay pinakadaghang medalya sa Olympics sa mga nasud sa Southeast Asia. Showbiz ngayon! Gikonfirma sa komedyante nga si Long Mejia nga nag-walk out sa set sa John and Ellen, actress niya si Ellen Adarna, sa ulahing adlaw sa lock-in taping niya itong June 25 sa Laya, Batangas. So, kway kini sa maraming pamahayag ay pagawa sa manager ni Ellen nga si Daniel Calixto, fiancé nga si Derek Ramsey, o ang partner sa actress o producer sa sitcom nga si John Estrada. Gawas kang Long, parehong gipahimakak sa nasampit nga personalidad nga nag-walk in o nag-walk out ang actress ikan sa ilang taping nga. Sumala pa ni Long nga daghan na siya o nakatrabaho, nga dakong artista o dunay mas pangalan kaysa kang Ellen, sama nila ni Comedy King na Dolphy, kanya Miss Universe Gloria Diaz o multi-awarded actor Eddie Garcia. Ang balita mga kasama at sumitingwa sa San Miguel Pilpilsen, kahit kailan walang iwanan. Unang radyo, unang balita. Mga kasama, ang mirakulong sagot sa nga paragi sa Bilabila Kapina. Kini ang paragi sa Bilabila Herbal Coffee, ang kaping healthy na lami pa. Kaya ginama, kini gumikan sa mirakulong tanom nga paragi sa Bilabila o gisagulan pagkikinig mangustin, guto cola o gaturmeric. Maunang kanahikop mga kasama, kaya inom sa paragi sa Bilabila Herbal Coffee. Sigurado ang beneficyo nga makatabang aron nga ikaw makaangkon o ligon o maayong nga panglawas kanunay. Paragi sa Bilabila Herbal Coffee, ang kaping sigurado kang healthy na lami pa, kay naakini mga maayong benepisyo o nga makasiguro kang pure herbal coffee o way halo ng mga kemikal mga kasama aron nga pagdaol sa itong kalawasan. Kapalagi sa Bilabila Herbal Coffee, pagi naman sa GFMQ Marketing. Mga kasama, talagang sa itong unang radyo na balita karong wadlaw-wadlaw karon nga Friday! It's a size timbulan sa Agosto tuwing 2021. Masunod na ang sansuligan na kong Congressman Frederick Shaw, ang Perspective, Diretso Balitang Ligan, Army News Nationwide, ang programang Straight to the Point. Kasama mo sa Balitang Servisyo Publiko, Radyo Man, J. Dubarco, Tatak, RMN. Radyo mo, Nationwide. Oras, alas 5 na sa buntag. RMN. Ito ang DXIC 711 sa Iligan, numero 1. Tatak RMN. Ang musunod na programang inimumati o sa kabinaira. Ang mga pulong o gunahuna na pagaluwatan sa nagumalang ini, iya lamang o walilabot ang mga kawani o tagumalang ng Sibihan, RMN Iligan. Asenso Iliganon.